Samtang babaeng massage therapist mibutyag sa iyang kasinatian dihang nagpamasahi kaniya ang mayor sa Clarin sa Misamis Occidental. Ano ang report? Gisaysay sa GMA Regional TV ni Minda, dili tinuod nga ngalan nga nagpaserbisyo kaniya si Mayor David Navarro sa nawak nini sa usa ka hotel. Nabalaka siya kay gidubulak kuno sa mayor ang pultahan og nidiretso kini sa paghubo tanan. Og mao na dayon kini ang iyang nasinatian. Nagmassage ko sa iling siya nga, dili din mo i-appeal yan, hikap ang iya ha. Wala mo na diri sir, wala na ilabot. Nga, nagkamot ko, tukupikas, yung sige na. Kay pila may mong gusto, tagaanta ka, uskalibo. Magdili lagi sir, bahala sad ka, ningon ko. Nga, diri na ko sige, wala din na sa inyong kuan, wala din na sir, oy. Samtang nakasaksi usab si Minda sa giingong pagdagmal sa mayor sa iyang kauban nga si John Dueñas. Feeling ni mo na bastos imong pagkababae? Nabastos kay ningon na gani ko niya nga dil wala na diri sir nga giyagapon kong di balik-balik ba nga sige pila lang gud ni. Kauban si Mel Colmenares, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.